Hay, naglisod ka unsaon pag sugod og storya? Para ni sa mga hilumon or sa kanang mga maong giuwawon kung di na ka magiwawon you don't need this advice. Pero para nako, pareha nako, ako hilumon jud ko most of the time. Mutingog lang ko sa panahon na kabaw ko unsa akong isulti o kasabot ko na sakto akong isulti. Usually, mahadlo ka mo tingog kanang one on one. Ang mga tao nga kanang mahadlok masayop or mahadlok sila storyahan og sayop. So, unsa man nimo pagsugod og storya? Nga ako lang ika-advise maora ni. Kung unsay naa anang panahona, mo ihisguti. Example na mo sa classroom, nya nagsugod na yung maestra. Nya nakay katapad ganang ka makistorya niya. Saan na kayo? Nakasabot ka niya ba? Ako pwede nga to. Pero ang uban kasagaran maglisod og istorya labi nag complete stranger di niya kaila. So usara ko ikasulti ko dili ko expert ani pero mo na akong gibuhat especially kung stranger. Nya ganang ko makistorya labi na o ka ba unsa ning lugar no, so just be honest sa imo tuyo like can I excuse me asa pa dong ang barangay hall dinhi. Mingon dito siya, barangay hall dinhi na. See, sayin ra mata istorya. Pero, ang tip ato is a question. You start the conversation with a question. Dili tanan ha, dili all the time. Pero kung ganan ka makiistorya sa lain nga tao, nga dili kay mo suod, gawas kung suod na mo, no? Ang suod na kay dili man magsugod og pangutana. Pero kung dili niyo kay ila, complete stranger or dili kay nimo suod, kay ila mo pero dili kay nimo suod, pwede ka mag-start og pangutana. Like, unsa na oras sa dinha? Motubag to siya, alas 5. Uy, nindot ta salida. I-connect pod taon ang imong istorya, no? Mao na usay magunaw na magutanong alam mautdan ko kung sa istorya. Di be natural. Unsay naa sa palibot may hisguti. Ayo si iga mo kalit lang mo kahunong ba? Niyaging Ginoo, no? Kay na kay specific topic nga giandam, no? Be natural. Ganahan ka makikistorya? Be natural.